Okay guys, grabe ka, salamat ka sa Ginoo no nga nungulan karon ba. Oh, kuman sa mong simba nga buot tubig mo imong gina mga mensahe sa amo pero karon gatagan ni tubig inagi sa ulan. Guys, ayos kayo ang Ginoo sa among mga pag-ampo. Naka kuan na gyud ang tubig. Mao na ni nga resulta sa among mga pagampo guys. Niami sa simbahan karon lakaw na min sa tao nagtuwag na po ni ulan. So salamat kay sa Ginoo nga iya kini nga tagan og pabor ang among mga hangyo nga makaulan usab no. Makaulan unya daghan kay nalipay sa ulan. Salamat kay sa Ginoo no. Guys, hinaot nga magpabilin ta sa Ginoo niya magampo ta sa kanunay kini usa ka ulan panalangin ni bisag ka panalangin gyapon tungo mana ang tanang nga gibutan sa Ginoo panalangin na. So salamat guys no, salamat kayo sa inyong pagtanaw nga sa diin ang Ginoo nagahatag sa kanato ug tubag sa atong mga pagampo.